Dalaygon silimbahon nga Dios na ikaw kitasaan sa mga langit. Ginoo, salamat nga ikaw mahigugmaon. Salamat nga ang imong grasya sa kanunay among masinati. Ginoo, samtang kami magahimo niining usagayod ka pinasahi nga pagdaig sa imong ngalan, pinaagi sa pagpahat sa imong pulong ug sa pagpatalinghog ug pagpamati sa imong mga pulong. Ginoo, ubani kami. Bendisyoni kaming tanan, bisan kinsa ang namati karong nagatan-aw, ikaw magahatag kanila og kaalam nga langit nun. Kining tanan akong giampo o Dios og pasayloa kami sa mga sala sa ngalan ni Jesus. Amen. P.S. I love you. Meaning niini nga semana mga kapaglaom o pinangga nga mga kaigsunan o mga higala. Atong susihon ang libro sa Salmo. Usa sa ako nga paborito nga libro og nagtuo ko nga kamuusab ganahan sa libro nga sinulat ni Haring David nga maghatag kanato og pananaw ngadto sa unahan. Ganahan jud kaayo ko maghisgot mga igsuon sa mga sinulat ni Haring David. Ang pinakataas nga mga libro sa Biblia nga niabot og 150 chapters og ang pinakataas nga chapter naa dinhi sa mao nga Book of Psalms mga kaigsunan 117 kung di ko masayog 119 tag-as nga pahina atong subayon igsuon kung unsa gayod ang mga pulong ni Haring David mahitungod sa atong Ginoo kung unsa kadako ang iyang gugma kanimo og kanako mga kapaglaom. Niini nga gabii mga higala. Kalabanan yun kung maghisgot ag PS mga kaigsuunan, mga kapaglaom sa atong binisaya nga pinulungan. Kanunay ato ginang ingnon pakapin sa sulat. Pero kung nantaw nato diha sa ato nga internet o sa ato nga mga dictionary, ang PS dahil mga igsuon, postscript mga kaigsuonan. Ang mga sulat, mga igsuon, human sa atong nahimo nga mga sulat. Meaning, pakapin o kanang sulat nga importante gayod, human na sulat na to ang tanan. Nakahinumdum ko sa una, mga kapaglaom, nga sa diha nga nagpadala kog sulat sa usa ka dalaga nga ako yung naibugan pag-ayo. Ang dalaga nga ako nakita nga maugyod ang akong mahimo nga kapika sa kinabuhi ang ako nakita nga mao na ginigiandam sa Ginoo nako. Nakadawat ko kining usa ka card di kaniya mga kapaglaom o mga higala og sa diha nga akong gibasa murag nakita nako puro tanan mga negative ang ihang mga istorya. Apan ang nindot kayo kay sa tumoy na ay PS. Og ang PS dito igsuon pagkatamis ug di nako masaysay ang kalipay nga akong nabatonan. Kay dili lang siya nag-ingog PS, I love you mga kaigsuunan. Pero nag-ingon siya dito, you miss the target. Nasipyat, wala ko noon ako maigo ang akong gihandom. Pero nag-ingon dito, but you hit my heart. Naigo na ko iyang kasing-kasing. Wow, pagkadindot mga igsuon kung gugma ang atong hisgutan. Diyo'y ganahan matulog kung gugma na. Ang gugma mga igsuon, makabuhi kanatong tanan. Makabuhi sa atong pagtuo. Makabuhi sa ato nga pag-alagad dinha sa Ginoo. Adunay salida nga giuluhan nilag PS I love you. Ug kini nga salida igsuon naghulagway kini nga ang usa ka bana hilimat yun. Ug iyang nakita ang iyang asawa nga kini gayud mag-uol kun siya mawala na. Busa nagsulat siya og daghang mga sulat. Nga ang iyang mga sulat mabasa sa iyang asawa sa dinha nga siya wala na o sa dinha nga patay na siya. O sumala sa salida mga igsoon, ang maong asawa nga nahabilin, human siya namatay, siya gihapon na nagkinabuhi nga maayo o nagpadayon siya mga kapaglaom. Pero niini nga simana, ang Dios nagsulat kanato pinaagi sa balaan nga kasulatan. O kining iyang pulong mga igsoon nga atong pagatunan, iya kining gibilin kanato, dili tungod kay siya wala na niining kalibutana, kundili siya nag-andam kanimo og luna sa langit nga uban sa imong minahal, uban sa akong mga minahal sa kinabuhi. Magauban kita niya dito, magapuyo uban kaniya sa katuigan nga walay katapusan. Mo hinungdan mga kapaglaom nga ang Ginoo gayod nagpaabot siyang gugma kanato og niini nga semana dinhi ta magsintro una sa libro sa Book of Psalms mga pinangga nga mga kaigsuunan.
Ang Psalm 103 verse 11 to 13. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo, for as high as the heavens are above the earth, so great is His steadfast love towards those who fear Him. As far as the east is from the west, so far does He remove our transgression from us. As a father shows compassion to his children, so the Lord shows compassion to those who feared Him. Pagkanindot mga igsoon, sa pulong sa atong Ginoo, dili masaysay unsa kataas, dili masaysay unsa kalapad, mga kapaglaom, ang gugma sa Dios kanimo o kanako. Sumala mga igsoon sa daghan kayo mga sinulat. Ang atong kalibutan, ang distansya sa pinakaduol nga kining bituon kanang Proxima Centauri, sumala sa maong pahina, nag-ingon nga kini gayud ang iyang gilayon 4.24 light years away. Kung lantaw nato ni sa kilometro mga ison or kilometers, a light year is 9.44 trillion mga igsoon, or sa miles 5.88 trillion mga igsoon. Meaning mga igsoon, that is very far in distance. Kung maglakaw ta padulong sa Proxima Centauri, mahimo nato nga maabot kini 950 million years sumala sa ilang calculation. Pagkalayo sa pinakaduol nga bituon sa atong kalibutan, unsa kaha kadako og kalapad sa gugma sa atong Ginoo. Dili masukod ang iyang gugma, mga kapaglaom, sama kalapad sa atong universo nga nakita, mga kapaglaom og mga higala. Sumala sa science nag-ingon nga 2 trillion galaxies ang gi-estimate nga nakita dinha sa atong kawanangan o sa universe. Ingon ana kalapad og ang usa ka galaxy, daghan pa diha nga mga bituon o mga planeta o solar system. Ang kalapad niini dili gayon matungkad sa hunahuna sa tao. Ingon ana kadako ang gugma sa Dios kanimo o kanako. Ang Psalm 119 verse 1 nag-ingon ang iyang mga pulong, the heavens declare the glory of God, and the sky above proclaims His handiwork. Ang Dios gayod angay natong dayigon. Ang Dios gayod angay natong pasalamatan. Ang Dios mga kaigsuonan mo'y angay nga atong saligan o atong dayigon, kay siya mahigugmaon og ang iyang gugma wala gayoy kinutuban, mga higala. Kahibaluta sa sinugdan sa Genesis chapter 1 verse 1 nga gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Pagkanindot unom kaadlaw iyang giandam ang kalibutan. Iyang gihimo ang tanan aron pag-abot nimo ug nako nini nga kalibutan. Sa diha nga kita magpuyo nini nga kalibutan, atong mabantayan ug atong makita ang kanindot kaayo sa binuhat sa Dios pagka mahigugmaon ang Ginoo, pagkanindot sa butang nga iyang gihatag nato, pagkanindot sa imo ug sa akong kinabuhi, giandaman ta niya sa mga manindot nga butang. Apan wala magdugay, niabot mga igsoon ang katalagman ug ang tao gayod nahitumpawak ngadtos kadautan. Mangit-ngit ang kalibutan. Adunay panultihon nga nagaingon, light is sweet, darkness is bitter. Ang kahayag na unta ang gitawag katamis, apan ang kangit-ngit na dinha ang kapait. Pagkapait sa kalibutan nga atong gipuy-an, nangit-ngitan tungod sa sala. Apan ang Dios wala gayod magpasagad. Ang gugma sa Dios lapad ug dako pa sa atong kalibutan. Ug tungod niana, ang John 3:16 nagaingon, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believe it in Him should not perish but have everlasting life. Pagkanindot sa atong Dios nga mahigugmaon, siya mga igsoon, wala nagpasagad ka nato, wala ta niya pasagdi sa ngit-ngit nga dapit, wala ta niya biyai, wala ta niya mga kaigsuonan,
gitalikdan nga sa diha nga niabot ang pagkadautan sa ibabaw sa naong sayuta, pwede raon ta nga iyatang wadon sa iyang pahinumduman. Apan dili ka na mahimo sa Dios kay pinangga niya ikaw ug ako ug ang iyang gugma misampot pagani sa pagpadala sa iyang bugtong anak pagpakamatay dinha sa Kalbaryo sa cross alang ug tungod sa imo ug sa akong kaluwasan. Dinita magtutok gamay mga kapaglaom o mga higala sa pulo nga gitawag, so, for God so loved the world. Pwede raon ta, kung lantaon na to sa original nga pulo nga, pwede raon ta mayon, for God loves the world. Pero nganong gibutangan magyod, for God so loved the world. Nganong na magyod, so mga igsoon. In 1 John 4:8 and Ephesians 4:24 and 5, nag-ingon, the intensity of God's love, the strength, power, force, breadth, length, deep, and height of the Father's love is unquantifiable, impossible to express or measure in terms of quantity. Dili yun matungkad, unsa kalapad ang gugma sa Ginoo alang kanatong tanan. Dili masaysay sa tao. His love is so much that He accepted us and eventually won us over even when we didn't want Him. Bisan, moingon pa ta, Ginoo, dili ko moalagan nimo. Bisan na dunay mga tao nga wala mag-ila sa Dios. But God, His love is unquantifiable. Og siya mga kapaglaom o mga higala, dili moundang sa paghigugma kanato kay ang iyahang gugma labaw pa kadako sa kalibutan nga atong gipuy-an. Ang gugma sa Dios hilabihan kadako kay sa 1 John 4:9-10 gipakita sa Dios unsa kadako ang iyang gugma. O dili lang diha kutob nga nag-ingon siya, for God so loved the world, apan gihatag niya iyang bugtong anak. Dili tungod og alang sa iyang kayuhan, kundi sa imo og sa akong kaayuhan. Mao ni tinuod nga gugma. Wala magtan-aw sa iyang kaugalingon, kundi nagtan-aw siya sa kaayuhan sa uban. But that He loved us and sent His Son as a sacrifice to take away the sins of the world. Ang atong kalibutan igsuon puno gyud sa kasalanan. Ang kalibutan dili angay higugmaon. Ang kalibutan na puno gayud sa pagkadautan. Apan ang Dios gibuhis niya ang kinabuhi didto sa ibabaw sa cross aron lang kanimo o kanako. Daghang mga tao karon nga moingon sila, pastor, lisod na kayo ang pagbalik pagpangalagad sa Dios. Ang akong sala grabe og hilabihan na. Sultihan ko igsoon, wa pa tingali na nakaabot ang inyong sala sa Proxima Centauri. Wa pa nakaabot mga kaigsuonan sa usa ka galaksi. Ang atong sala pasayloon sa Dios kun diha kita moduol kaniya. Kaya ang iyahang pagpasaylo kanato from east to west, pagkalayo mga kaigsuonan, walay kinutuban ang pagpasaylo sa atong Dios. Nganuman, the love of God is sacrificial. Mao kana ang klase sa gugma nga iyang nabatunan. Sumala sa New Living Translation, ang Romans 3:29 nagingon, no power in the sky, above, or in the earth below. Indeed, nothing in all creation will ever be able to separate us from the love of God that is revealed in Jesus Christ our Lord. Walay makabugto igsuon, walay makabugto niining gahawid nga gugma kanimo og kanako tali sa atong manluluwas. Wala ni bisan kinsa. Way makabulag kanato, walay gahom nga makapahimulag kanato sa gugma sa Dios. Even when things are difficult or you feel far from God, it's not because God stops loving you. The truth is that God will never stop loving you no matter what you do. Muna nga, bisag unsaon na to, mga kapaglaom, magpakasala tag maayo, mulunang tas pagpakasala, bisag unsaon na itong pagkadautan, higugmaon, gihapon ta sa Ginoo, gawas kon, moabot ang adlaw paghukom. Gawas kon, ikaw nalabian na, ug wala na kay paglaom. Pero nag-ingon ang Ginoo, gatawag siya kanimo, matag karon ug unya, nga ikaw magkinabuhing maayo. Mauna nga, magbinuutan na lang ta. Mauna nga mag-alagad na lang ta sa Ginoo, kay bisag unsaon na to og pagkabuhat og dautan sa kalibutan,
Dili gyud mausab ang Dios. Ug dili ta muundang niya na mga kapaglawom ug mga kaigsunan. Tataw kayo sa Biblia nga moabot uni ang paghukom, mao nang panahon na nga hukman og siluton ang mga tao nagbuhat sa daotan. Mao nga ang Dios silabihan kadako iyang gugma. Dili niya utruhon ang iyang pagbati kanimo kanako. Iya tang gipakamat niya dito sa cross ug ginahanglan kita magpaningkamot sa pagduol kaniya. Ang usa ka magsusulat nga mao sa Ellen G. White, nangingon siya, the love of God is a golden chain binding finite human beings to Himself. His love passes our knowledge. Human science cannot explain it. Human wisdom cannot fathom it. Mauna kadako ang gugma sa Dios kanato. Mao'y hinungdan nga ang Dios naghulat kanimo o kanako nga kita gayod maghigugma usab diha kaniya magkinabuhi nga subay diha sa pagkinabuhi sa iyang mga pulong. Ngano man nga ang gugma sa Dios hilabihan kakusgan. God's love for us is supernatural. Dili kini masaysay. It goes beyond our natural understanding and reasoning. Maghatod kini kanato og dako kaayo nga gahom nga pinaagi sa atong pagsalig kaniya, maulianta, makabatuntas kagawasan sa kinabuhi, malimpyo ang atong kinabuhi, o kita makabaton og kalinaw, mga igsoon. When we put our trust in Christ, that same power, mga igsoon, nga nagbanhaw kang Hesus, gikan diha sa mga patay, o naghatag kaniya kinabuhi, mauusab ang gahom, mga igsoon, nga maghatag kanimo og kinabuhi, og kinabuhing walay katapusan. Pagkanindot kayo sa gugma sa Dios, sa iyang pagpadala sa iyang bugtong anak, gitagaan taniyag kagawasan. Dili ta makaalagad kaniya kung kita gayod walay kagawasan. Sama sa mga Israelites na ilaom sila sa pagdumala sa mga Ehiptohanon. Pero sa diha nga sila gipagawas sa Ginoo, aduna na sila kagawasan sa pagtuman sa kasuguan sa Ginoo. God will give us freedom from the penalty of sin and death. Mao na nindot kayo tungod sa pag-anhi sa Dios niini nga kalibutan. Mahigawas ta sa sala o kita malukat gikan dinha sa kamatayon. Freedom to live in faith in Him o kita aduna nay kagawasan sa paghigugma kaniya, pagsalig kaniya o paghatag kaniya og mga pagdayeg, and freedom to obey and choose His will for our lives. Og na natay kagawasan sa pagsunod sa iyang kasuguan og sa iyang mga plano sa atong kinabuhi. Kung wala si Kristo, wala kitay kaluwasan. Kung wala si Kristo, walay mga pamaagi. Unsaon nato nga makabaton ni anang kinabuhi nga walay katapusan. Kung wala si Kristo, walay kahayag nga atong makita. Ang kangit-ngit mo'y mutabon sa atong kalibutan, sa atong kinabuhi, o wala na'y paglaom alang kanatong tanan. But God is love. 1 John 4:8. Ang Dios gugma. O tungod kay ang Dios gugma, dili siya muundang sa paghigugma kanato. Hangtod ikaw ug ako iyang madala ngadto sa iyang sabakan. Kung nakadungog mo sa awit nga 2 times your mind, basahon ako ang lyrics mga igsoon. Ang sugilanon mao nga adunay usa ka bata. Nagbuhat siya gamay nga dulaan nga sakyanan or sakayan. Unya, ganahan kay siya nga iyang palutaw-lutaw dito sa suba. Iyang gihigtan mga igsoon. Pero tungod sa kakusog sa agos sa tubig, nabugto ang maong hikot o ang maong sakayan-sakayan. Naanod, pila ka mga adlaw, naghilak siya, gusto niyang makita pagbalik o makuha ang iyang gibuhat nga gamay nga sakyayan. Nakita niya dito sa tindahan. Gibitay na, naanod tingali panus dagat. Unya nakitaan sa tao, and then gibitay-bitay dito, gibutangan nag for sale, nangutana ang bata, o ibaligya ba, ako na sakayan, pero niingon ang tagiya, ug imo na, walay problema, pero kinahanglan imong bayaran, kay ako ning nakitaan. Mo hinungdan mga kapaglaom, niingon ang bata, wala ko'y kwarta, apan akong trabahoan. O gipatrabaho siya, o human diha siyang pagtrabaho, gihatag niya, pagbalik ang iyang sakay-sakayan. Nagtulo ang luha sa bata. Ug siya ni pauli uban gayod sa kalipay, mga igsoon. Ang chorus nagingon, now you're mine. Mine, 2 times you're mine. Once because I made you. Twice because I bought you. Now you're mine. 2 times you're mine. Both because
I love you so. The same story with our God, our Savior, and our loving Jesus Christ. Iyang gibuhat ang tao, gibutang niya dito sa Garden of Eden, gipuno niya sa gugma, apan kini gibugto sa tao, apan ang Dios wala malipay, naguul siya siyang kasing-kasing. Naghandom siya nga moabot ang panahon, nga iya gayong bugtuon, kini nga nagabugkos nga sala kaniya, og si Kristo nagpakamatay sa cross. Og siya naghatag kanato og kagawasan. Og ato pong madunggan ang pulong sa atong Ginoo nga nagaingon, twice you're mine, 2 times because I made you, and twice because I bought you, now you're mine, 2 times you're mine. Ingon ana ang kadako sa gugma sa Ginoo. Og karon nga semana, mao kini ang atong tan-awon pag-ayo og sukdon unsa kadako, kalapad, kataas ang gugma sa Dios nga iyang ihatag kanimo kanako, ug unsa kanindot ang kinabuhi nga atong nabatunan, unsang mga panalangin nga imong madawat ug ang akong madawat, mga kapaglaom ug mga kaigsuonan. Wala lang mihunong dinha, mga igsoon. Wala lang ang Dios diha, mga igsoon, naga sad, tapos niya na siya nagingon sa John 10 verse 28 to 30, I give them eternal life, and they shall never perish. No one will snatch them out of my hand. Walay makakuha kanako kanila gikan sa akong mga kamot. My Father who has given them to me is greater than all. No one can snatch them out of my Father's hand. I and my Father are one. Ang Dios Amahan o Dios Anak nagsulti gyud nga walay makakuha kanimo o kanako sa iyang mga kamot. Mao nga wala lang taniya pasag din ining kalibutana, human siya nagpakamatay, iyang giula ang iyang dugo dito sa Kalbaryo sa cross, mikayab siya sa langit, uban gayud sa pasalig sa John 14:1-3 nga nagaingon siya, let not your heart be troubled. Believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there ye may be also. Pagkanindot gayod sa gugma sa Dios, gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan, ang gugma sa Dios nagakadina ug wala gayoy pagbugto kanimo ug kanako. Bisan unsay nahitabo sa ibabaw sa kalibutan, ang gugma sa Dios dili gayod makawang ug kini magapadayon sa katuigan nga walay katapusan. Bisan kita mga hanaw kay dili man kitang tanan makaabot ni anang adlaw sa pagbalik sa Dios apan bulahan kung kita usab nga kita siyang pagbalik. Apan akong gisiguro mga igsoon nga ang Dios gayod ang iyang gugma dili gayod mapukan gikan pa kaniadto ug sa walay katapusan ug wala gayoy masipyat niya na bisan jutay tungod kay ang Dios ang iyang gugma gayod usa ka gugma nga wala gayoy katapusan. Ang atong padulngan mga kapaglaom dili nato kini mahimo. Ingon nga kita wala na tao na ining kalibutan sa atong kaugalingon. Na tao ta pinaagi sa gahom sa atong Dios. Og dili pud kita makabuot kung asa kita padulong. Apan ang Dios nag-ingon dinhi, God planned our destiny long before we were born. Wa pa ta na tao na natay padulngan. Ang Biblia nagasulti kanato nga sa sinugdanan pa sa pagtukod diha sa balaang kasulatan. Ang Salmo 139 nagaingon kanato, all the days ordained for me were written in your book. Before one of them came to be, God created us for a destiny. And our destiny is part of a long plan that God extends before and after, mga igsoon. Asa man ta padulong ni ining kalibutan na. This is the perfect part nga ganahan kay nako mga igsoon ni ining nga kagabion. Tungod kay ang atong padulngan dili ingon langit ang atong padulngan. Dili pud impierno ang atong padulngan. Kay dito moadto ta sa langit for only a vacation for 1,000 years. Mubalik usab ta di sa yuta sumala sa balaang kasulatan. Apan ang usa ka manunulat nag-ingon siya nga ang atong destiny, nag-ingon siya ang atong padulngan wala nay lain kundi our destiny is to be loved by God forever. Bisag asa dapit kita kuna ang Dios ug makahimo siya sa pag-express siyang gugma kanimo ug kanako. That is our destiny.
Mao kana ang atong dapit mga igsoon sa diha nga ang Dios maka-express siyang gugma kanimo ug kanako, maka-bless kanimo, makahatag kanimo sa kusog, makahatag kanimo og pagtuo, makahatag kanimo maayo nga kinabuhi. Mao na ang atong padulngan bisan asa ta, as long as God is with us mga igsoon. That is our destiny. The love of Christ is unfathomable. Dili gayud mahimo nga masukod. Unquantifiable, dili gayud maihap mga kaigsuonan. Og labaw sa nga tanan, ang gugma sa Dios mga igsuon, dili gayud matungkad sa hunahuna sa tao. Bisan ang sinsya, dili gayud makasukod tungod kay ang gugma hilabihan. Mao nga ang Dios nagaingon, for God so loved the world. Ang word mga kaigsuonan nga so love, usa ka hilabihan nga pulong nga ang iyang gugma gayod halabihan kadako alang kanimo o kanako. Mga igsoon, niining unang gabi sa atong pagtuon, hidaot nga ang Dios ug ang iyang grasya magauban kanatong tanan. Ug bisan asa ikaw karon hinumdumi nga ang gugma sa Dios iyang gipakita kanato ug siya adunay plano kanimo ug kanako. Mao'y hinungdan nga ang Book of Psalms nagsulti sa gugma sa Dios nga dili gayod nato ma-imagine, dili nato masukod tungod kay ang iyang gugma hilabihan gayod alang kanimo o kanako. Mo nga niini nga gabi, samtang kita magatapos niini ato ang programa, ako mo ngayon sa pagduko sa atong mga ulo, magampo kita. Father in heaven, thank you Lord for your love. Thank you so much Lord for that great love that you have given us. Thank you Lord for the love and the assurance that you will never change and you will always express your love to us every day. May you bless all the people this evening, Father, who are listening right now. Visit them in their homes and let them feel your love, Father in heaven. Nakahibalo ko Ginoo nga bisan unsa kalisod ang kalibutan, unsa kainit apan ang imong gugma, mainiton gayod alang sa matag usa kanamo. Salamat o Dios, and praise be the name of the Father and the Son and of the Holy Spirit, nga siya gayod mao ang ato ang gugma o example sa tinud-anay nga gugma. Kay kitang tanan magakalipay uban diha kaniya, kay kini akong giampo sa ngalan ni Jesus. Amen.